Luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang 13 ka tawo kun usa ka pamilyahan sa lungsod sa Carmen nga nangalanag hinungdan nga sila na ospital gumikan sa gisud-an nga isdang bariles. Sa exclusive interview sa Brigada News FM Cebu, kang Chaiki Dilan ang kabanay sa pamilya, matud pa ang pamilyang Pano ug Casas nakapalit sa ilang parinte ug isdang bariles nga gikan sab gikumpra sa merkado, dayon gimantikaan ug maoy gisaw-an nga sud-an sa pamahaw sa tibuok pamilya sa miaging adlaw. Matud ni Dilan, human nakakaon ang pamilya, nakasinati og pagpula sa kalawasan ug pula sa mata, nawad-an og kusog ug dunay naglisod sa pagginhawa. Hinungdan nga sila gidali pagdala sa tambalanan sa dakbayan sa Danau. Dugang ni Dilan, nasuta nga dubok ang isdang bariles ang nakaon sa tibuok pamilya, ning bag-uhay lang ang pamilya nakagawas na sa tambalanan. Gawas nga giabaga sa opisyalis sa Barangay Luyang sa lungsod sa Carmen og sa opisyalis sa maong lungsod ang gastuhan sama sa tambal sa pamilya. Dugang pagsusi usab ang gihimo sa mga opisyalis sa gigikanan sa maong isda nga giingong gikumpra sa dakong merkado sa dakbayan sa Sugbo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.